Yes, maadjong buntag na tang tanan. Sorry, may larisa sticky buns. Namili may cake para ni Father Dear. Ay, nagihatag si ate Mayet para pang cake ni tatay. Salamat Kajote. Thank you so much Kajote para sa pang cake ni Father Dear. Sorry ah. Dari mo palit yes. Kaya lamiin ilang cake. Sticky buns. Naka-juice pa? Okay, nakapalit na mi. So, yung manok ba? Sorry na, a cake para ni Father Dear. So guys, padumi datos, ubus ka. Maghatod mi daris cake ni tatay guys. Gikan ni ate Mayet. Salamat ka jo ate Mayet. Si Maria. Salamat ka jo te sa pakik ni tatay. Kana! Abre ay kagwang manay mo uban. So, pag maghatod sa kidari. Thank you so much ka jo te. Ihatag ni Father Dear. Salamat sa imong kwante. Ihatag nga pakik ni tatay. Lipay dyan taron. Ay, happy birthday. Hari naman nagsungkod na mag-amang birthday mo. Sa girayuma, mas tatay guys. Gi ka ng ate. Ate Mayet. Salamat ka Jote. Bit-bit na sa tatay sa isang cake. Nagdengan-dengan ang cake ni tatay. Gabi may handa. Tay, karon na kahandaan. Manok ko kuan. Ay, bago. Baka ako ngayon. Grabing dakuas. Us baka guys ya. Kantidad 400 ko na siya dang si G-Boy. Yan guys. Ag cake ni Father Dear. I-open ang tatay agad jahang cake te. Dan. Open ang tatay. Salamat ka Jote sa cake ni tatay. Lipay ka Diyos Father Dear. Salamat ha. Salamat ka Jo. God bless. Sugamping kanunay dihati. Girayuma lang sa tatay kiyang-kiyang sagdilaman nga mawa lagi na rayuma ron ikaw cake. To ay ra nakagat mong us baka guys ta. Salamat ka jo ma'am. Ganun mong regalo ng cake. Dada may sobra guys ang ihatag ni tatay. Karon na sa pampalit og tanduay. Aw. Para na siya ipalit og tambaw para sa rayuma. Andar na po sa rayuma. Saka na may sobras gipadang ate. Nagihatag ni Father. Palit siya sa tambaw pang rayuma. Salamat ka jo ma'am. Garing napalit ko tambal ko. Rayuma. Salamat ka Jote, lipay ka sa tatay. Mawa na sakit sa tuhod. Idangan-dagan. Lipay ka sa tatay, tes isahang cake di ah. Salamat ka ajo. Thank you so much. Dada pa yaran ka jung us baka. Ya, na pa ni ulig ang pagmangken gikan og tagbilaran. Asa ka lapit ka Jote si? Manginasal, tagbilaran? ICM? Nas manginasal ang kuan guys pag umangken. Ngatuan ang Diyos manginasal. Kaya tuwa sa dato nag-duty. Ning dahe-dahe man kan si. Puti pa jud. Ato ko na mo kaan dito guys kaya na kunoy gwapo nga tig-serve. What's your order? What's your order? Daghan kita handa para tatay di ay kuan. Singan na ni. Chipon cake. Ala, grabe yung pinanggaang tatay. Uy, chipon cake. Kaswildon. Daka na ganyan kaswildon, si. Chipon cake. Nandiyan po, Goldilocks. Happy birthday, Tay Dot from CG Boy. Dah, nakagas cake ni tatay. Dua ka buok. Mau pa makaril si nanay. Dapat tayo, dapat chipon cake tayo isa. Grabe cake tatay ka. Paldo ang cake ni tatay. Happy birthday tay. Puro sweet na, puro sweet. Charog. Nganta guys, ngantag fruit salad. Ang naman may watermelon o saging. So, amang ibatangan si jag condense o ibap. Patangan dahi, kaya rin magkuan. Lami. Yummy? Lami. Nganta guys. Nganta ninjo. Fruit salad.
Wala mo mabutang ikapajas kaya lutong na mag-amang kapajas. Karang saging og watermelon. Yummy! Mga anta guys, mga anta ninyo og fruit salad. Mga anta ninyo fruit salad eh. Yummy kaaju. Yummy kaaju ni guys, yummy kaaju. Manta fruit salad guys. Yummy sa mga fruit salad. Tama na. Oreo. Kaya mga guys. Kuya! Gay! Kuya! Dali ya! May fruit salad. Salad ka. Salad. Fruit salad ni uy. Fruit. Kay prutas mo na. Yes no? Diba? Yummy. Manta guys. Yeah, oy. Namot nagtinginit ni guys. Ay samot. Mami, ilang palis mo? Mami, palis. Ang palis. Talagay mo. Guys, mga to sa Miss Ubus. Magdako dari dia. Oh, fruit salad. Fresh nga fruit salad. Si Kimi to na to. Namugus Kim. Tala ko ito. Ano lang sila guys. Kaya natug magsadus Kimi. Mas kay kin guys. Talagdanas sa watermelon nga gipabugnaw dato sa freezer. Gani bugnaw na pud ni sa hapad sang gibutangan og ay samot ni kabugnaw ron. Ta. Kaya nagluto man to sila sa tatay og uos baka. Nga dyan naman to sabaw-sabawon. Higup-higupon na sabaw guys. May las kimi mo matatos kimi unja. Sulod ra to las papagabril. Ngit-ngit na diris amo guys. Mingaw. Mingaw ang place. Nga nila guys, magama og budbud. So muna yung tawag na sa magbudbud. Ini ka man. Ini kapas kung magbudbud ko kunay. Kapas kung magbudbud ko. Ay, rong ko an. Nga na siya guys, yung muna siya anaan. Hulmahon ba? Ay, mo pa man nga nagpilit. Mga niya pa humana pa. Tatay na? 36? Ay, 36. Tatay? Ano po na? Magwang lang sa katuig. 63. 63 sa tatay. Ano ba di ay? Abot-abot na tayo. Buwan na tayo mo ikuan lang tatay ang sinanay. Yan ang hula nila. Ay ano na guys. Diba? So nga na magamaog budbud mo lang diyang anak-anak himahimahon arong taas na nagdito ulang buto na so nakadagama ko nga nila pero tinanong sa gahaa kinugay hangi gamit kami yung color na guys budbud magingan ko na yun ikapasko puhon gama ko nga ni mga kuan agad mga duhang salmon no kay gaman dun naman ay no do ka salmon pila man ka salmon Ay, 5. Lima ka salmon daghan naman di ay do ka salmon kana bitong gagman dun rapat putus kay lamian kanon di peuw so magbudbud ko guys puhon But.
So ingan ni siya guys, og magkuan mo sa buwan siya og tuno kay arong dami siya ini kaluto ba sinaw-sinaw ang agi. Basta siya ni. Paano na? Bako na sakta sa baan siguro. Baan man is kita. So pa dyan guys kita ang nani kay mga alami. Pasan ako. Sakit ako panghangipon. Yung sakit mo rin yung si Bugno. Kung ano mo andar mo sa bukno na eh. Dapanay. So lay maka salmon daghan na no. So magama kung ingan ni na mga kuanra tulura ka salmon. Todo ang aron di masayang ba. Tayo na ibahaw-bahaw. May bahaw ko puuton. Nilos sa di aga nang nai sungay sa baka ni insa. Lusot sa kanang mga bag. Kabag. Nagatubang ko doon na. Yes. Wa may us baboy agi palit ni CJ us sa baka. So namod si kay dia may niingan ni agatong na isang kasakay sa mga doy nang lusot. Wala mo ing na nga aguna ni vampira. Agi una-unag tuok. Parang katawang nanay. Posta kay regalo sa tatay. Pagabot ng tayo. Dara tayo. Imo pa to video pag abot nay. Imo pa to video ara tong lingawa. Sa man Jay. Imo ta to putos-putos og. Anta. Tangon mo sana na may sungay ng Ma ko no ma. So na guys, mag-birthday mi daris bye. Mo ga cake. Karon kaloy Ginoo nanay cake. sunod Happy watermelon. Kita kamilan. Mukha ba na sako? Nam nam nam. Nam nam nam. Lami lechon bili. Sa dyan naman din ang lechon bili mo on. Nam nam nam. Nam nam nam. Ibog garis pikas on. Banda. Nanaan man din ang gutgutan man din ang may. Mo ni mga handa ron guys ni Father. To pagi sabaw pa ag sa kuan baka. Gikan pan taon tuguan tagbilaran tong uha. Bit ni si Ziboy. Padung dari Alicia. Yung gunag-gunag ito. Sa manan nila. Nadlag sila si. Nadlag sila. Sama sila lusot na. Ayinan. Baka ni mo. Buos panuway. Ala dede lunay kuan. Lusot. Ala luoy lamon. Kuan pani batan-un pani. Batan-un po. Ay tande je sakto na kay namay kay mga vampira ay ka 2020 ipasok. So, tabre ako, vampira po ko. Ano naman? Namuot ka be? Muot ka na muot? Muot ka na muot? Ha? Ha? Namuot ikaw? Ay, susi na. Ay, susi na. Ano? Bugno man ga. Fruit salad nga na ay. Milon. Ice. Ya, dara. Mo ni handa ni tatay ron guys. Garay, tayo ka din. Masakit sa vampira kayo. Ako, vampira po ko. I-design Caramel, ha? Dinapod. Chocolate. Moist. Chocolate. Shush! Ginoo ko. Ay, shush, ginoo. Tabangan. Tabangan. Ano siya may istorya? Hani? Yan na guys. Agi ka 63 ka tuig di tatay. Danis kalibutan. Oh, di na. Gatang handa. Oy, di na. Suman. Oh, di man ganyan mawa na yung pictorial. Kiss. 1, 2, 3. Oh, Mas Ilia. Karatog Mas Ilia, girl. Kiss daw na eh. Kiss lang siya. Sit po. Pag maapo na niya, si Lia ka natug mas si Lia girl. 1, 2, 3. Smile mo. 1, 2, 3. Tiyan. Katawan. Oh. Tara. 1, 2, 3. Na. Oh, Chloe. Tubang. Aga. Kantahan sa natas tatay guys. Happy birthday. Gandi na. Salamat ka, Zote. Uy, kuan. Kanang atang sa sigaan. Agi sa hang kuan. Sigaan sa natin. Sa kuan ng picturean. Nasa tayo sigaan sa tayo. Ang makan. Dua pa siya bigay eh. Naan. Tanang nai. Bugard. Okay, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday. Wish na tayo, wish ha, wish. Sa imong wish, pizong-pizong kung mata na. Pizong. Ikaw raga na kay boss imong wish. The candle, below the candle. Kay mo yan ang marayo mahal. Okay, wish lo da kan tay. Aja pa na. Lupa tay. Wish na tayo na. Below the candle na. Tanan. Okay. Yay! Ayan. Meow. Play. Hajap play. Karo na. Dali. Thank you, Lord. Sana sa Espiritu Santo. Amen. Mga anak ta. Kaon is life. Nangaw. Saling. Para makabuhay. Next month. Celebrate. Ana. Ha, majamilay. Para to nang cake. Nay, sa glupin. Guard. Ilak bukan Guys, mga anta. Rice. Mana ni ag? Baka. Bay suman. Ay kana. Puro sweet ni guys. Ag si tatay guys, sweet 63. Guys, sweet 63 mas tatay. Sweet to guys, mga anta ninyo. Mga anta, mga uwin. Nga ngaan. Napay dessert oh. Kasi kana dessert diha ini human dia pa bugno na to siguro na. Guard. mo di makay blood. Sa pa yan kit-kit ng ipon. Antang on. Kasi iliya na tug mas kimi-kimi wa ka nga ri. Kami magkatug ha. Kangat na lang tatay jang kuan tiil kay sakit. Andar magrayuma ni ja. Raon tama na. Basta yung ngayon nutitug na mo andar na rayuma. Na ikaw? Eat na bibi? Nam? Eat na dali. Yan ito panawag ng mga barkada. Ha? Panawag ng mga barkada.